What's up guys? It's a Saturday and mingaw gid kayo ang pound karon. Sa dire karon duha ra mi kabuok ngayon siya gani. Katulo day si coach and mag light workout ta karon. I mean light lang gyud kay nako game ugma sa Sunday. Konde karon August 10 karon guys. And I lose track of the day. Kapila na nako ni gibuhat. Maybe pag mag-edit na ko dito na ako may balantila na ka-day. Pero sa akong pag-edit kuha na to siya day 13 na to. So abutan na nga day pero padayon gyapon ta sa tumbuhaton antod ma-achieve na tong 30 days. Start ako sa akong warm up, the usual warm up, the 7-minute warm up. Let's start. So guys, no, wala ko nag warm up karon kay gipa buhat ko ni coach. I mean gipaaswat ko niya weights karon nga adlaw. And dili ako biglaon kayo kay light lang man ko. And pila lang mga 4 sets. 4 sets of 10 repetitions sana lang. So chest workouts ako karon. Nag-stretching din ko. Don't forget to stretch good guys. Mao gina importante. Balag di mo mag-aswat. Stretch gyapon mo inyong likod, stretch na. Inyong mga kamot, inyong mga utok inyo na yung pang stretch. So magsugod na ko. So ginagmay lang sa ni. Light ragid ni siya. Then I'll be back to you in a bit, okay? So guys, no, katura akong gibuhat nga workout karon sa chest kay dili pagid kayo fully recovered ang akong wrist and napugkoy dula og abs workout lang ko na diri akong buhaton na dito kanang roller. So magsugod na ko the usual, the last set nako 4 set ni siya akong buhaton. 10 na ni siya 10 dayon 20 din ang tulo ka workout nga akong buhaton repetitions for 4 sets. Sige, magsugod na ko.
So guys, nahumanan ako akong abs workout and nagkainahinay na tayo migdagan diri. Kapoy gid siya ang itong workout. Wag na ko nahuman ang last part nga atong ab roller kay ning sakit nag-ayo ang akong wrist. So dili na ko i-wrist ang akong wrist para mas mapiang pagsamot. So guys, init yung panahon. Like itambay karon sa boarding house o mayo itambay sa mall. So diri na ako manon akong vlog guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Don't forget to like, share and subscribe to my YouTube channel and ring the notification bell just right down below. So see you, kadush. Bye.